guys! Welcome back to our YouTube channel. So karon ang among buhaton kay mag-makeup tutorial kintahay ni. Kintahay ra na kay di na mihibaw ta mag-makeup oy Ginoo ko. Ang among mga gamit intaw mga intaw ra jud kayo among panggamiton ron kay wa man taw mi kalibutan taw na ng makeup nagsusuway lamin taw karon nga kaniya hong imong model. So karon nga makeup tutorial mo na mong gamit. O may budget ay. Oh, Johnson lang sa taron na. Johnson, pulbos. Natay lip tint dire. Sa kuan ni sa Everbelena. Ano Everbelena? Kung natay kanang sani. Sani siya ay. Eyebrow. Ginoo ko kay bawa kataan ni ginoo ko. Oh, naputay lipstick nga unsa ni. Wa ko kay bawo sa color ani basta kay lipstick ni siya. Matte. Power matte lipstick ang ano niya. O, asa na ba itong model pagdali diha? Napoy, forma. Aga ng kilay. Uy, ginoo ko din kita kay mamang makeup na paggamiton tani mo ani unsa na paghulma basta kay. Ay lang nyo what? Kako ano kung sa resulta ning amo ang makeup tutorial ron ha kay. Ay, dito town expert tinuo ko sa suway ra gid. Yeah! Okay, magsugod na tao sa may kinunhan na ng ibutang. Pulbos kinunhan ng ibutang. Pulbos ko nang kinunhan ng ibutang. Sige nga dito. Ay, nangita po kag saging na, uy! Pasensya na mo guys, kanay nangitag saging niring unggoy. Papa. Pulbosan na nato atong model. Hoy, pag lingasan mo na atong model. Wala akong makeup tutorial. Magsige mo pong ngisin ng among model. Di na pala ba yan kaya taon? Mura na nagnamumo sa rin na na. Asa mo pusudlay ni mo yan? Dapat ipugong mantingali ng buhok. Pagbuhaan ng buhok. At sa pugnan ka, dili bito sabod inig pumutang sa mga unsa ng mga papuwa di si Jang Nawong. Buwa. Sunod ana day. Oh God. Kasi sunod ana oy di mo ko kibaw. Oh no. Mag-eyebrow lang ta ayo. Sa paglaing ibuta ka ng ihang no. Eyebrowan na nato ha. Ay lang mo katawag bisag asa na malagpot ning iyang eyebrow. Allah. Kuyawan ang atong kan. Kuyawan. So pag ka nag-practice pa ganita ni. Ay, lingas kay musamot na nagka, ano sa na nagburman ni. Kundo biburman na. Sana na. Ay, lingas kay musamot ni kamaot. Tumat iring ni. Ay mo kakuan ha uy ka resulta ni mura na ni clown. Ipataas man nila, ipataas man nila. Ipabungot. Ako giring. Ring na di kay bungot. Ang dali pikas na po pikas. Dali butang na. Unya ho sa din hangin nang sa bapunin. Uy ginoo ko ano itong kay ko. Sa amo sa makeup ginoo ko ay. Sama ko kani. Abat. Uy, ginoo. Wa man natunong di ang sa kagilay. Tawa pa rin eh, ho ba sa din. Ano ba, nindot ba tanaw niya? Ginoo ko noon sa naman. Sa sunod na day. Tangan, bungot-bungot. Papuwahan man ang aping, no? Papuwahan ang aping. Kani gamito na ito, lip tint, papuwa sa aping. Asa man na ipong tahay. Basta di ko kay bawon niya. Tanawan ha. Anak na, good. Oh no. Uy. Ay, ate ibalhin. Ano sama ni? Oh, ginoo ko.
nakagisagpas ko anday. Wala Wala puwa. Wala siya. Ay, saan ka pa gani? Ato pa nang karoon. Buhat sa din ha. Kasi naluto ba? Nagasan po kinatong model, oy. Kaya batas-tas ilong usaw man na, oy. highlighter. Ha, waman tay gamit ana, oy. Kinuog ko. Ato lipstick ka na. Lipstick ka na nato, oy. Dali. Kada ko pag nangyay malaon man sa ta. Ano si katawa ka? Ipagkaon to ni lipstick. Magsigi mapugngisi. Saghagwa ka sa bang nawong diha. Nagkatawa na siya basta kilay pa ganina oh. Nagpagpuwas na yun. Dali, ay. Kiling ha? Adjog ngisi kay. Siyempre, dali. No! Yam. Anak. Earring. Oh, earring. Unsa pa ilain day? Naman na dani nampo na dani sa kaning tabon-tabon sa mata ba unsa kaning tangan. Hey bro, why bro? Hey bro. I like it. Unsa may butangan na oy? Ay butangan guro na ka. Sige kuno kanang natong lipstick kuno. Magkuan na tani kanang pat mangita tagpaagi ano sa pamutang. Wow! Mururo kag ko ano na day, pikas ko na. Ay ginoo. Ada. Da. Nasa man day. Ang kilay nimo day, murag kuan. Hoy! Isamutan man ni na ay pay nagkamukat na imong nungong. Ring. Ana man na oh, anak man na dire. Kanang pagkuan-kuan sa ilang kitahay no ko. Anak bis. Di mo na maagi oy. Tahal. Asa tahal oy? Ambot. Salay. Talhan sa nato kay ano mo agi si Jaba. Sabsad. Lain na pa Tan, na iring. kuan oy. Tara. Dili na. Asa gid to na ako ibutang na gud sige. Minsan na. Asa? Ay pa. Ano mo susapo? Walain lagi ka. Waday lami. Iya. Ay, sabi ka ito. Wa pa ganin na. Ano sabi ka? Ano mo na? Ay, sabi sigaan na mong ilong. Kasi gampod. Ano ba? Diyan ang buhok ani. Ato po na yung tarungon. Asa ba sudlay, oy? Oh no! Sudlay po, day. Pagkapag sudlay, oy. Tara. Pasensya na gid mo sa akong makeup tutorial kita. Tara, oy, dira. Dali. Oh. Murag. Anin do ka juga hong. Oh, da, di mo kay. Hoy, gere naman. Asa naman? Gisamutan man hinoon na hindi mo kaya mukat, oy. Ilan ko iring. Murag kag kuan day kana. Murag kag Hello Kitty. Da. Pati ka ba mo pugong ada mura. Saan naman yun? Ang moy ito. Ipatin na siya. Da. Mao na ninaw sa mo. Di among nga naman hinog sa mo. Taghong huigo, oy. Sarot tako ba ni? Muna, guys. Muna makeup tutorial ginoo. Oh, tutorial ba kini? O, sa ba ni? Oo, kasabot sa mga. Atong ipa-showcase na nato atong model.
Parang si Mia. Hello Kitty. So guys, mao ra tong among video karon. Ginoo ko, pasensya na mo sa among makeup tutorial. Oy, Ginoo ko nawa oh. Imbis mo gwapa ni samot na hingon. Hingon ning iring. Isamutan man kunit sa hunghoy ko himbaw mo ay lami. Maora gyud kato guys kay murag ngilad na magkaadyo ning among na. Unsa man ning resulta sa among makeup tutorial. Oy, sige. Kita-kita ta sa sunod na tong video. Daghang salamat.